kachinsya. Kana bitang nindot imong tulog ba niya kining gausig ang iro. Dugay-dugay kitong inaw-aw ang iro sa gawas. Kay lagi wala mahunong akong gili-ili. Anang pagtanaw na ako kay baboy man. Pero nahubag pa kay mata. Kay alas 2 pa ang takna man. Nya ang baboy ako lasam gitawag nga to sa ubos kay abi na kog ilaha. Giadto dito wala di man di ay naara man dai dito so di gini amo Ay, pakita na nako ang nang sa baboy. Tumpadulan na siya guys. Naghigda siya guys. Nara siya sa babaw sa karsada sa to siya. So nagduha-duha gani ko ani gawas kay nakuyawan ko. Pero mas weird ug mulayo pa gini siya amo lang siya siyang higot kay pani inig kabuntag na amadyoy mangita. Konsensya man sad mi og di na mo higot lang dire. Basin asa na noon maabot, basin adto na maayong kamot. So ugma magpaabot na lang tag 15 tag iya day ani then kay kani siya anayuno ni na gihigot lang sa murag sa bakaw kanang kuan kay na may lapok-lapok na nahihigot siya ni pisi. Nagkasama di siya di inka ni nagsuot-suot day. Sige guys kay musa ka sa o dito kay motiwas pa ko katulog in town. Guys, nawala akong duka. Dako na kog mata. Ug daghan pang nangaamo. Day. Oh, to pa sad on. Kita kas baboy. Naaragi baboy dito sa tubangan. Awa lagi akong duka. Kahoy na, kopi-kopi. Ya, pagkutal sa gatas ini. Wow, kahayo. Hoy. Ya mag-init kong tubig. Na ikaw ikotaw. Ikaw lang. Guys, mamainit na lang mi guys. So, atang lang ta sa kanang mo claim sa baboy ugma. So karon guys, maka-deliver na kog kape og pan sa akong banana. Tara! Tadan! May mabili kami. Ay, mister po rin yung ablihon. Sunod na sad. Kan akong to. Ugot! Maman. Nakita lagi. Wala lagi. Nakita. Hajagi sa kaano. Uy, kangi uba. Naay mo magikuan. Osan. Balik. Di ba dyan sa balik? Agnaw. Ayaw halagan ba? Asa man na. Moro lang na yung na to. Di ba sige pa ni hajag? Ano pa hajag ba? Ambisyosa di Ngayon talaga sa hajag ano ba? Hajag na siya. Hayag na, guro na. iPad mo na ako na. Huwag na naman parang kagamayan. Ito nga ta. Piling. Paan ba dahil? Siyempre, ipag-toast mo Ah, init ta guys. Mga chika-chinchang. Siyempre, ipag-toast mo yung kape. So pag kape. Magkuha pa ko guys. Ayaw na. Oh, dito sa jar. Ano dito? Ayaw na. Gahe ka to. O ba dito? Gahe. O ba Paras dito? imong gugman ako. Gahi. O ba dito mapilog uli ka na ito nag-deliver og paas? Ano ito yung apple? Amin ho, isang gikaon. Ngita mo siya siyang paan. Jawa de ay. Ano na imong chip? Ha? Ano na imong gaji? Mo din ay ija. Ah. Tapos may ka na to. May maralag ako. Huwag ako malinig ko di ay. Yung katiran. Wala mo na niya chikita yan ko. Bago. Dali, arap siya ng bugno ng kape. Huwag mo mag-init.
Amo di ay. Mga simos kanding. So dam na tumbler. Bugno ka to. Hindi na ni mainit. Ay laguha naglamo ako nang inom. Hindi mainit. Mugnaw na ni. Para sa imong gugma. Aba, uy. Mugnaw. Yung Barbie na tuwan na. Dapat Ngi kami ko akong vlog dito na manager. si Jalap. Ay, ko rubi. Ay mo na ni color na to kasabot. Ang Pahat. manager. Pahajagi ba? Ngita taghajagan. Sige. Manihajag ba? Sige, sige. Part 2. Dili pikas. Nani sa shooting siguro. Wala na. Sa matog tos po. Ano Adra lang yun sa to? kaning suga-suga sa man. Adlaw-adlaw sa man. Ang ba't unsa man na? Nara lagi Unsa man na? pasaka. Isa man tag itong ana. Asa ni isa ka? Oh. Nga unsa man nang naong ta? Hada. Maghangad na lang siya. Oo, hayag oh. Nara di. Mag Asa man hajag ani. Ay kasus dara oh. Mahal. Ambi ambi Dada. ambi ambi cellphone na ra. Ako gets na ko. Hangad oh.